ako dili. Alexa. Kung nakabaliw ka lang bugad ko. Gaano ta kakapalang ka? Kamot ni mo. Galing. Kamot ni mo. Alin pa sa gagmay kita. Gusto ko na ikaw. Drama. Sa pangalan ni mo to, sabat na rin kaya ron may istorya kaya. Sabat na to. One step living job sa karoon. Agay, pandamay. Para pa siyang naklaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Will only ever be as good as your skincare routine. Basta ang naintindihan ko dito, Papa J, skin to skin. May connection ba sila sa imong skin o sa imong routine? Ako na si Bogart, Papa J. Boy Nonoy. Ako ang siga sa mga lugar. Uy, tol. Oy, tol. Parehas na tol, siga. Siga mata. Amo mo, Papa J. Boy Nonoy, diri sa mga lugar. Pagpatawag ganun sa pangalan, pag mabanggit na ng pangalan nga Bogart, Papa J. Boy Nonoy, ako na ang pinakagahi diri sa mga lugar. Abot siya ganun, Papa J, kurog ang tanan sa iya. Oo, Papa. Ang pamangko din ako anong klaseng gahi kaniya, Bogart. Gahi ba kag pamanit o gahi kag ulo? 34, Papa J. Boy Nonoy akong edad. Dili na ko i-mention kung taga-din ko, Papa J. Basta taga-din lang ko sa'yo. Dugay na ko nag-try, Papa J. Boy Nonoy, sa mga libre. Pero daw di man ko makasulod, Papa J. Boy Nonoy, kay ang iba nag-take advantage, ay damo sila kilala. Ang akong ginamin, Papa J. Boy Nonoy, ka na mga free medical mission. Free check-up. Ba? Free dental. May babae ko, Papa J. Boy Nonoy, nga ginahandom nga maging akuha. Dugay na, Papa J. Boy, bata pa lang kami, crush na kayo na ako ni siya. Itango lang siya sa pangalan nga Alexa. Wapa, Papa J. Boy Nonoy, laba buhok. Oy! Singkito ng mata. Oy! Kissable lips. Oy, kissable lips. And daga pink-pink, Papa J. Boy Nonoy, ngayang cheek. Oy, sana all naga-fink-fink, ha? Ganahan kay ko saya, Papa J. Boy Nonoy. And, yambal niya sa kuha nga may pagtingin man siya sa kuha. Pero isa lang kabutang, Papa J. Boy Nonoy, ang nagabalabag. La. Anong ipabalabag? Buti nga doon, Papa J. Nagakuhan gali sila ni Papa J. Parehas silang gibati. May isa lang kabutang, Papa J. Boy Nonoy, nga nagabalabag. Sa among pagpalangganay. Kaga mo na yung ginaproblema ko, subong. Ano kaya maayon ni mo, Papa J. Boy Nonoy? Para niyong maintindihan naman yung mga natabo. Sige na. Sino lang next dire? Dali na kayo para masugdan na nato din nga to ang ritual. O tapos na, 5 na natapos. Sino nang sunod? Ikaduwa lang ko, sir. Ako la. Ha? Ikaduwa lang ko ang kulisos. Sino magaling ang dapat rin masunod na lang? Nakapila ba ni? Sige, ako na lang. Sige. Sige, Basta na rin kayo sugdan na nato ng atong orasyon. Kol din ang bayabas mo, kol. So, wala bayabas. Sa diretso na siguro. Grabe ka naman, kol. Dapat, kol, may bayabas. Sige, kay damo ko na ang kuya balon, bugas. Sige. Plaster na, ha? Ay, sige, kol. Kini nga to ang pagtuli karon. Mo na gid niya ang sugod sa imong pagkasultiro. Excited na kuya, kol. Kaya rin sang una. So, kol, kasang gamay, kuya. Gusto ko rin ganyan magpatuli ko. Mayo. Pero subong, kol, 34 na ko. Pero manog 35 na mag-kol. Subong, kol, gusto ko gigyapon na. Sige. Kaya sunod sa imo si Bugart. O sige, Bugart na nang sunod ko la. Bugart ya. Bata man na si Bugart. Oo. Sige. Let's go. Sige, kol. Get ready. Dali lang, kol. Anong gamiton mo, kol? Kining ako ang mahiwagang kuan. Kining ako ang mahiwagang lagaraw. Grabe ka naman, kol. Pero mo kining pinaka...
Sige na, plaster damo. Sige, Kol. Plaster ya. Gamit ang pinakadako mo na, Kol. Kaya daw medyo honit, tagay, di ba? May problema na. Sige, Kol, ha? Piyong ang mata. Let's go. Inaya lang, Kol, ha? Ready? 1, 2, 3. Yeah! Agay! Natapos na, Kol. Tapos na. Sige na, dito na, diretso na, diretso na. Ha? Mayo man, Kol, why nag-bounce ba? Oh, next in line, Bogart. Come here, Bogart. Come here. Bogart, kaya mo na, pre. Brad! Tapos ko, pre, Daw kagat lang gali isang subay, pre. Brad, ikaw na sa natalian, Brad. Ikaw na da. Bart, Bart, naglayan mo ko ba matiyag, Bart? Bongot na sa iring ni. Tapos kit. Hambal mo ganina. Ikaw dayon. Ikaw dayon, ikaw ang pinakaisog diri sa Tapos na, kuya, pre. Daw kagat lang yan isang subay, pre. Tama ka na. Ako na kailang katapos na ako ka. Pila na ko nagbalik-balik ka na diri. Grabe naman ang imo, pre. Brad. Hindi naman natuli mo, pre. Ginarangan naman na. Brad, okay lang ba ni Brad? Kulbaan ko, Brad. Okay na na. Brad, sige na, Brad. Usapin lang sang bayabas. Alang-alang, Brad, sa imong pagkasoltero. Correct. Sige na bala. Diretsuhan na, Brad, kay para okay na kayo. Sige na. Sige sa ba, magpaabot pa ba ko? Next in line na. Dali lang, anay ko la. Kaya lang, sir. Pre, kuwaya na yung bugas. Brad, okay. Brad. Grabe balon mo, Brad ba? Ano na, imuan si Bintaner. Para man nag-jasmine rice. Ang akon ganito, Brad. Buldagol itong akon, ba? Sige na, Brad. Ikaw na. Brad. Sige na, Brad. Kaya diretso na kayo. Magbalik na pa. Budlayan na pagkana sa sunod, Brad ba? Gani. Brad. Dugay-dugay may katuan na siya. Kul, Jesus, di mo. Brad. Ikaw na. Brad. Sunod. Ano lang ako, Brad? Hindi. Ay, pre, nagdalagan sa pre. Pandamay ka mata. Lagsa to. Wala na pa na tawlag ng bataan eh. Take all. Paano na, Kol? Kay nagdalagan siya, Kol. Pandamay ka ng bata. Ikaduhang attempt na ba? Daga na po ni bata. Sige, Kol. Katuan lang namon si nanay, After 25 years. Alexa. Ikaw ba labugart? Are you happy? Siyempre happy gid ako kaya ambi ko gaya ni hasta na lang kita sa kababata bala. Salamat kay at least kahit papaano napatyagan mo man ang pagbalangga ako sa imo. Siyempre nalipay gid ako nga diri nga daan sa aton nga purok ikaw lang gid ang pinakagwapo diri sa aton. Kagabi nga mangita pa ko sang iban kag sang lain nga ara man lang ikaw dira tupad patabalay di ba? Tama ginang imo. Sige na. Ubusan na lang imo ang horse red. Basta ambal ko sa imo tapos naton diri siya. Dito na lang kita sa boarding house karon. Ha? Boarding house. Alangani naman nga magpauli pa kita karon sa balay. Diba? Sige. Wala problema na. Sige na. Ubusan. Ubusan ko lang ni Ubusan. Salamat gi kayo Bogart kaya gipagbigyan mo gid ako nga makalagaw kita diri sa fiesta. Gani, basta ubusan na kay para makapuli na ta ha. Ubusan ko na. Dugay, mapuli na kita para lapad ang agit. Binaglingin akong ulo sa horse red ba? Tatlo pa lang ganit. Naigo sa horse red. Grabe. Ako bala, Bogart. Wagid ako na igo. Pero gusto kang maigo. Siyempre, di ba? Alam nga, siyempre, kita man lang diri. Siyempre,
punta ka. Ay, sarado ng pultahan kay base makita. Gani. Sarado ko na. Bali, dito kita ka rin matulog sa babaw. Ikaw sa babaw, diri lang ko sa baba. Bawal magtupad ang babae o lalaki. Ba't ba si ganun? Ako sa babaw sang kama. Dira ka sa salua. Oo. Ako lang diri sa salog. Okay lang ko diri. Kaya na ko. Bugar. Hadlok pala ako nga wala ako sang upoy. Alexa, Kag... remember ha? Remember. Ay. Para naman kita. Di pa ta mag-on. Anong hindi nga mag-on? Diba? Di ba barkada pa lang ta? Barkada, gani. Pero, pagtanaw ko yung sa imo, sobra pa yan sa barkada. Alexa, sige na. Tulog na dira. Bogi! Ikaw wala bogi. Mag-cha-cha, mag-boogie. Sige na. Uptay na gani ko diri. Hindi. Dira ka lang sa taas. Magpagkatig ang kakit. Alexa, Ikaw, Alexa. kung kabalo ka lang, Bogart, ikaw talaga ang icing sa ibabaw ng cupcake. Dali lang. Dali lang ba? Pari, Dali lang. kung hindi ikaw, ako na ang magmaniobra. Ari, Alexa. Ari na. Nga nagiuyatan mo na. Pagwaon ko ng imo nga manok. Pagwaon ko ng imo manok. Tanawon ko kung nagatukturook siya. Alexa, hindi pa ko ni. Alexa. Bogart! Alexa. Ano ini? Nakita niya. Ano ini? Alexa, mo ma-explain ko. Ari naman kita sa sulod sang balay nga naga-helmet pa ini. Alexa, dali lang. Nga may kalo ini. Anong nangimo nga? Nga may kalo pa ini, Bogart. Alexa, Dira ka na. ma-explain ko. Dira ka na. Alexa! Hindi ako. Ay, Alexa! Kung gusto mo ikaw, imo panit, imo namit. Alexa, dali lang. Hindi ako. Alexa, abi ko palang gabo nimo. Palangga ko ikaw, pero... Bugad, Alexa, dali lang. hindi ko kaya. Alexa, ayambal sa kuwa. Bugad, Ayambal. hindi ko kaya. Anong hindi mo kaya? Kung nakabalo ka lang, wala kami nagkakaon sang pilit. Alexa. Patawar ako. Amo galing rason nga. Nagabalibad ka sa ako eh. Kanga subong ko lang ininutok ibay. Kutani sa una pa, nagambal ka na, ginuptanta ka. Alexa. Patawar ako kung Ano ang rason nga hindi ka? Patawar ako kung wala pa ako nagpatuli. Hindi pwede. 24 anyos na ko, Alexa, pero hasta subong supot paghihapon ko. Oo, aminon ako na. Sa imo ako lang ni aminon. Ba't pa sing ganoon? Ako lang nakabalusin na. Ikaw lang nakabalong akong nanay, akong tatay. Alexa, patawar ako. Pero Bogart, hindi pwede. Pero, Alexa. Hindi pwede, Bogart. Bawal sa amon relihiyon. Pero, Alexa. Bawal sa amon relihiyon. Nga bisan ara ka sulod balay nagakalo. Alexa, I promise. Boss ka adlaw. Magpatuli na ako. Hindi na ako. Magpatuli na ako. Alexa! Ang burawan ng kalo mo.